Nay nag-comment day no nga ako ni siyang tubagon. So ning ana siya day karon na sikat na ka Ma'am Emerly unsa man ang ika-istorya nimo sa imong mga basher. Isa ko nga nag-love and nag-support nimo from Dubai. So thank you kayo Ma'am Bia Lumapas no sa imong pag-support o pag-love sa ako. Shout out sa mga taga Dubai no nga mga followers nako dira. So kaning words nga sikat, marag ulaw ra man jud kani siya tananday no, marag mag-ulaw ra kay ni siya day no kay marag di pa man ko sikat day kay maskin gali silingan ako iswa kaila sa kuha maskin kasi silingan ako day wa man gay kabalo nga nag content creator day ko. So marag dili pa nako feel lang sikat, so di pa ta sikat, di ta mga ambition ana no. Ako man good day is okay ra nako day nga content creator ko nga dili ko sikat pero ning earnings ko monthly, so ning kita ko ning sweldo ko taga bulan, so enough na sa kuha. So wala na ko naghangad ng mga sikat-sikat dira no. Dayon basher kaning basher no, so tubagon ako ning basher kay karon medyo init pa jud kay sa tanan day kay parte pa jud ako kabash karong mga panahon na ba. So mani oy December naman uta day no, grabe naman jud kay mo kainit og dugo, ano inyong dugo iambak naman as kiting. Bitaw kaning basher, ang ako ika-story sa basher no. Basher is money. Basher is gold. Basher is dollars na para sa mo ang mga content creator. So dako kay magpasalamat sa mga basher sa mo kay kung dili tungod nila is dili ni maila. O dili po na nimo ma-feel day nga content creator ka kung wa kay basher. Mo na kanang mga basher, actually dako kan siya tabang jud sa amoa. Dapat gani sila ang amoang tagaan upa GCash every time nga manghatag mi. Dapat gali sila ang dapat mauna kay sila ang nagdalag ingay sa amoa bitaw mga content creator. Kay sila man jud perti kay mo ana bitaw day perti kay maka-judge sa amoa ba. Pero dili mi dapat magmay na basta content creator ka day. Although pwede ka masakitan sa ilahang mga pang-istorya sa imuha, pero mo na dako kay pero day kay dili na nimo pwede itatak sa imuhang utok day og sa imong kasing-kasing na ilang nga pang-istorya kay nganuman lagyo kay na silang lugar day wala kasi uton sa imuhang kinaiya ug isa pa sa di mo kaila ba kay masakit man gud kayo nga kaila nimo mismo din i-bash bitaw ka kana ang pinakasakit jud nga ma-feel nimo pero kana mga basher nga mga istorya lang mga inana nga sakit nga mga istorya sa amoa or sa kuha di ko mapiktahan na day nganuman wa ta nakita hello lagyo kay ta okay ra mo pero naka-earnings mi ug nakakita mi sa inyo mo na kamo mga basher pagpadayon ng pagbash sa mga content creator kay kamo ang naghatag og kwarta sa mua kamo ang hinungdan ngano nakasweldo mi mo padayon mo sa inyong pagbash sa mua kay inana man gud na siya din no kita man good once nga istorya tag sakit nga pulong sa atong isig katawo katoy imong gipasakitan sa mga pulong sa imuhang nigawas imong baba kami ang i-bless sa Ginoo pero kamo nga nagpa-istorya mo og sakit sa inyong isig katawo kamo ang dili i-bless sa Ginoo day no so inana na siya so Ma'am Bea, ang kisra ko sa mga basher, hello, thank you. Bitaw oy, kanang mga basher jud, love jud nako na sila. Mag-voice over ko dai kay nalubat ang ako ang microphone, please lang. Bitaw oy sa tanang basher nako no, amping dai mo kanunay no. Og hinauton ta nga magmalipayon mo karong Christmas. Og maura dai to no, bye oy.